Pagampo sa panalipod batok sa stress. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, akong paglaom sa himayang dayon, ikaw nga mapinanggaon, ako nagaduol kanimo karon, nga ipalayo mo ako sa mga kabalaka ug kaluya. Sa akong mga buluhaton ug mga responsibilidad, ako naghangyo kanimo nga panalanginan mo ako og panalipdan gikan sa sobra nga tensyon ug kasamok nga muhadla sa akong kasing-kasing. Ginoo, hatagi ako og kalinaw ug kahupayan sa panahon nga bugat akong pamati. Tabangi ako nga makapangita og pahulay og paglaom bisan sa gitawag nga mga lisod nga sitwasyon. Ihatag kanako ang kaisog ug kahanas sa pag-atubang sa akong mga gimbuhaton nga dili masakmit ang akong kahimsog ug kalipay. Ginoo, ampo ko nga ikaw magahatag sa akong kasing-kasing ug hunahuna ug kalinaw. Panalipdi ako gikan sa mga butang nga makapadugang sa akong kabalaka ug kakapoy. Hinaot nga ikaw magahatag og mga pamaagi aron masulbad ang mga problema nga akong giatubang. Ug hatagi ako og abilidad sa pag-atubang niini uban sa pagsalig ug pagtuo sa imong plano sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kaluoy ug pag-amuma. Kini akong gipangayo pinaagi ni Kristo, akong paglaom sa himayang dayon, nga buhi og nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaying tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.